Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends, kininausabin yung ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw, lain na sa nga istorya ang tagaan kinabuhi diri sa tuang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Istorya kabahin sa relasyon nga ginadili. About kabit-kabit. Daghan makarelate ani. Daghan na nga mga viral videos nga nanggawas ani. Mga istorya nga kabahin sa pag-cheat sa ilahang mga paris. Pero sa di pa tayo mapadayon, na kinahanglan ko sa inyong suporta, pinaagi sa inyo ang pag-subscribe o pag-click sa notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nato. Sa pagbuhat nato nining video, 19 days to go, Pasko na. Merry Christmas, and I'm sure nga nakasa mo yung mga gisagubang diya nga mga problema, but sa power sa itong pag-ampo, masulbad ra ka na. Sa mga nangita, by the way, sa ato ang mga daan nga mga istorya, makaplaganan ninyo sa Katabi with Ate Gems. Subscribe and also click the notification button para ma-notify mo sa mga repurpose nato ng mga content nga wa na ninyo makaplagi rini sa tuang YouTube channel. And of course, kung kamo na sa ginahan nga mopada sa inyong istorya, ipadala ka na sa papajoesuperb@gmail.com. Kung ano makuha, i-check lang nyo ang video description below kaya naa dito ang ato ang email ad. So dito maglangay, ug aniya na ang istorya sa tuang sender nga si Derek nga naguluhan og kabit og asawa. Dili lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May Dear Papa Joe, kumusta? Mayong adlaw. Tawagan lang ko sa pangan nga Derek. Gigamit na ko ang alias nga Derek dili tungod kay pareho mi og naong ni Derek Ramsey. Dili ko gwapo, ang akong amigo hinuon medyo kamayong ni Derek Ramsey. O kining maong istorya dili ni ako. Kundi kaagi ni sa akong amigo nga gwapo nga tawagon lang nato sa pangan nga Nico. Graduating ako sa college niadto diyang niabot si Nico sa akong kinabuhi. Tungod kay gidawat siya ni mama na tabang-tabang sa mga kananan sa una. Namagod may karinderya ni adto duol sa eskwelahan. Mao nay negosyo sa among pamilya og nabisi na sagko sa akong pagka-college student. Mao nga tagsan lang ko katabang nila ni mama og papa. Nag-hire sila si mama og kitchen helper nga usa ka batan o lalaki og mao kana si Nico. Nagkasuod mi si Nico kay stay-in raman pud siya sa amoa kay lagi matud niya wa siya pamilya. Nagpakabuhi siya nga siya lang o kasagaran sa iyang mga trabaho kay stay-in para malibre o puy-anan. Kung tanaw ni mo si Nico, di mailan nga wa katunob og high school. Kay bright nga pagkabata, labi na sa math. Maayo pud mo abi-abi sa mga customer. Angayan man pud siya kay maayo og barug. Gwapohon lang og murag 1/4 sa beauty ni Derek Ramsey naa sa pagkatao ni Nico. Usahay, siya pagyud ang mahaan nga anak nila ni mama ug papa, kay mas datuon pa man siya og naong kay kanako. Ang wa makailan namon duha kay magtuo sila nga si Derek ang anak unya ako ang katabang. Bisan pag mas gwapo siya nako, wa ko masuya kang Nico. Bisan pag gani usahay makabantay ko nga mas concerned pa sila si mama ug papa kang Nico. Ako mga ginikanan ang namugos nga paskwelahon og ALS si Nico. Ug tuod man, nakaskwela siya. Unya, nakaproceed sa college, Papa Joe. Butan kayo si Nico. Ug dako kayo og respeto sa akong mga ginikanan kay matud pa niya. Kadto pa siya nakasuway og gipangga nga sama sa anak ang pagtatar ngadto niya. Kung gipakaanak si Nico sa akong mga ginikanan, igsuon na pud nako ang ako ang pagtan-aw niya.
manghod na kog 2 ka tuig si Nico. Mao nga giisip na ko siya nga manghod. Ako, mao'y tigtambag niya sa iyang mga problema, labi na about siyang komplikado nga love life. Nagsugod ang love life ni Nico niya itong first year college siya, o niya naila-ila niya ang usa ka babae nga mala Ellen Adarna ang dating. Si Anya, na usa ka socialite ug nagikan sa usa ka adunahan nga pamilya. Guwapa, puti, mistiza, sosyal ang mga barkada. First time na ko nakaila si Anya dihang nagpatod si Nico nako sa ilahang date. Naman ko sakyanan kay nag-grab car man ko niadto. Ang sakyanan regalo sa akong mga parents pag-graduate na ko college. Nya instead nga mag-apply ko trabaho, nag-drive na lang ko para mas dako ang akong kita ug wa pa ko'y amo. Balik sa first date nila ni Nico ug ni Anya. Naglibog ko kay dito sa layo nga lugar nagpatod si Nico nako. Secluded nga area nga kanabang murag mahadlok sila nga makit-an nga nag-date. Mao pa manggod ang first date namo ni Anya, matud pa ni Nico, Papa Joe. Ha? Abi no kaguyab na mo unya. Nganong karon pa mo nagka-date? Diin man day ka nanguyab niya. Tubag pa. Nako niya. Ningon po si Nico nga sa mabugnong lawak dayong katawa. Ngano, unsa may kadlukan minyo na si Anya? Pangutana ko pa niya. Apte kayo nga nakatubag si Nico nga dili oy, stricto lang yung mga ginikanan kay bata pa magud na niya, di pa siya sugtan nga magkauyab-uyab. Dili ko katuo nga sa tanan nilang daytan ato pagyud sa murag ilawom sa mga kakahuyan sa may bukirang bahin sa Talamban, Papa Joe. Kadto pod ang unang higayon nga nakit-an nako ang kaanyag ni Anya. Gwapa gyud tinuod. Mahalon kay beauty, pero mao lagi na. Nga ingon ana nga klase nga babae, daghan pug ka og kontra. Una, mao ang mga ginikanan sa babae. Kay gisekreto man nila ang ilang relasyon, kay nakaibaw na siguro si Anya nga di gyud mauyunan sa iyang parents ang sama kang Nico. College student si Nico pero kaibaw naman gyud mo nga laing tao nagpa-eskwela niya. Ang ako mga ginikanan nagibugtian pod ni Nico sa pagtrabaho sa among mga negosyo o sa among negosyo. Walay ginikanan si Nico. Way pamilya, wa ganihibaw-i og unsa ang iyang family background. Kasagaran silang date ni Nico ug Anya naagi ko permi kuyog kay ingkasog makit-an mi sa iyang mga ginikanan, makaingon lang nga barkada raming tulo. Nasabtan naman ako si Anya. Labi na about siyang parents nga naglantaw ra pod sa iyang maayong kaugmaon. Pero diyang nangaon mi sa usa ka restaurant unya nakit-an mi sa mga barkada ni Anya nga pareho pod niya nga sosyalon ang dating, gipelaila ni Anya si Nico nga iyahang friend. Well, expected naman to. Pero di gyud malikayan nga malain or masakitan si Nico. Nasakitan man gani ko, ikaw na ba kahanik? Matud ko pa niya. Diyang nag-drive na ko padong pauli sa mua kay si Anya ni kuyog sa iyahang mga barkada. Ay, okay ra to eh. Kasabot ako ni Anya. And beside, kung namang ganit tao nga nakailan niya, kana mao ako. Kibaw ko nga love kay ko niya. Kayog dili pa, di niya itugyan niya kaugalingon din nako. Matud pa ni Nico. Nasyak ko. Kay dili ko katuo nga kapaspas ba di ay sa kong brother. Nakalapa dayon uga karniro. Unya, dangerous pa kaayo. Kay adto panlabuhaton sa balay mismo sa mga ginikanan ni Anya. Magtago-tago. Sud si Nico sa kwarto. Ilang timingon nga wa ang parents ni Anya ug adto kuno sila magtagbaw sa pagpinakay sa leyon og karnero. Pag-amping lang nga di na mabunti si Anya kay diha pa unya ka kapanawag og mama. Matod ko pa niya. Unya nakita dayon nako nga naguol ang naong ni Nico. Nagbasol ko kay kibaw ko nga sensitive kaayo siya. Basta word nga mama ang hisgutan. Kaya lagi, wa siya na ilhan nga inahan. Si Mama Mila ba? Siya ba ang imong gipasabot? Sulti ko pa niya. Ang akong pasabot nga Mama Mila mao ang akong mama nga giisip na pud niya nga inahan. Gipangga man gud siya sa akong mama, si Nico, Papa Joe. Pero mao lagi na. Ang kinabuhi sa tao di matag-an. Nagsunod-sunod ug kasakit si mama ug papa. Wa makaya ni mama ang iyang sakit ug nitaliwan kini.
Watig tuig pod ni sunod pod si Papa. Grabe ang kagool nga akong gibati mausab si Nico kay matud pa niya. Kung kanus-an naka-experience na unta siya love sa mga ginikanan, nawa raman pod dayon. Kami duha ni Nico ang tinabangay nga maka-move on. Tungod kay wala naman silang mama o papa nga maoy expert mo padagan sa mong negosyo, gisira na mo ang nga tindahan o gibaligya ang luna nga gitukuran sa karinderya. Ipamaligyan na mo tanan hasta mga gamit sa karinderya. Unya ni hunong na pugog drive sa Grab, kaya nakadesisyon mi ni Nico nga magnegosyo na lang og coffee shop. Nitabang po si Anya og plano sa mong coffee shop nga tukuron, in fact, usa siya sa mong business partner. Pero sekreto lang lagi, kaya di lagi magpahibaw nga nibuhi siya og dakong kantidad para sa among negosyo ni Nico. Padayon gihapon ang ilang tinago-tago nga kalipay hangtod nga usa ka adlaw ni Ana na diskubrihan ni Anya nga mabdo siya. 23 anyos lang si Nico ug 22 anyos lang si Anya. Bago ra nakagraduate si Nico sa iyang kurso nga 2 years nga HRM, while si Anya kay 4th year college pa. Pareho pa sila nga mga immature, mao nga ako lang gihapon ang nitambag nila. Akong giingnan nga wa na sila laing buhaton pa gawas sa pagsulti ni Anya sa iyang mga ginikanan. Unya si Nico mga tubang pud nga andam siya na makigminyo kang Anya. Anyway, pwede naman sila magpakasal sa ilang pangidaron. Fast forward, after sila kong kagubot nga nitabo sa pagkaibaw sa parents ni Anya, suko kaayo ang mga ginikanan niini. Pero wa na sila yung choice para maluwas sa kauwaw. Gipakasal nila sa huwes ang duha, unya human sa kasal, gipapahawa na si Anya. Kay adto na patipuno ni Nico, kay natural ra kuno nga lalaki na ang mubuhi sa babae. Para makasave me si Nico, diha namin namuyo sa coffee shop. Nagpahimo mig duha ka room sa taas, usa kuha, usa ilaha kang Anya. At first, it was okay. Mura pa sila og naa sa paradise kay lagi napa sa honeymoon stage. Napa sila sa stage sa marriage, palami-lami pirmi, sweet, love, and care. Mao pud na ang stage nga magtakuban pa ang mga buutang karnero. Papretend nga buutan og maayog kinaiya. Mo nga during that stage, wag yu away. Pero sunod nga stage, wala na. Nanggawas na ang mga tinuod nga kolor. Pakitaay na sa tinuod nga baho. The next is argument, disagreement, away, selos ug uban pa. Kanang tanan ako nasaksihan kay silang duha ni Nico ug Anya di gyud magpanuko og away bisan og naako sa tubangan. One day nilakaw si Anya kay mukuyog daw siya mga barkada og makahigayon lang ko og prangka og sulti ni Nico kay wa si Anya. Unsa man kaya pa? Pangutana ko pa sa kong brother Papa Joe. Kaya pa eh. Small things naman ang mga wayan ni Anya. Tubag pa ni Nico. Kuyawas po na ninyong small things ninyo eh. Kuwang naman nga magpinatyanay mong duha. Matod ko pa niya og igo ra ni katawa si Nico og ningon nga mas ganahan ko gingunan ni Anya. At least maka-feel ko nga tao gyud ko. Kung tao ka, daga ka challenges, daga mga problema kay buhi pa man. Okay ra masab. Kay dakong away, ini ko man dakong binugnuay sa liyon og karnero. Yes, Papa Joe, mo na ako masaksihan nilang duha ni Nico ug Anya. Mag-away karon, then the next day maglabing-labing na sad. Well, typical nga couple na mag-away then mag-uli na sab. Pero sa kadlaw ni adto lahi ang sitwasyon kay nakadungog naman ko nga naghilak si Nico sa kasuko unya si Anya naghilak sab samtang nag-explain kang Nico sa sala nga iyahang nabuhat sa ilang kaminyoon. Sige kaingon ko na nga makadungog ra ko tanan kay dili soundproof ang among kwarto. Hasta ako di makatuo sa gibuhat ni Anya. Nabuntis di ayon tato si Anya pero iyang gipakuha ang bata. Mao di ay nilakaw og usa ka adlaw nya gabi na ni pauli. Mao di ay while nag-serve ko sa shop sa silong nakita na ko si Anya nga ninaog sa taxi nga iyahang gisakyan. Ako pa siyang gijokan nga luya malagi, mura makag nakuhaan. Wa siya ni response, mao di ay kay nakuhaan man gyud ay. Igor ako naminaw kay wala ko'y mahimo. Di ko pwede nga mag-apil-apil sa away magdiayon.
Nakaibaw ko nga seryoso na gyud kaayo ang ilang giawayan, pero nag-expect pagyapon ko nga ma-fix ra gihapon nila ang ilang problema. Pero sayop ko, Papa Joe, kay pagkasunod adlaw nilakaw si Anya og nipauli sa ilahang balay. Matod pa ni Nico nako nga nagbuwag na sila. Buwag na kuno ug wa nay uliay pa. Nakaila ko sa kong brother nga sobra gyud kayo nasakitan. Nang hagit dayon og ino mo nga giubanan nilang sad nako. Pagkahubog na ni Nico, nagmaoy dayon. Nagsigig hilak dam pamalikas ngadto kang Anya. Suko gyud kay siya kang Anya. Ako pa siya gitambagan nga isettle lang nila ang problema. And I reminded him about the stages of marriage. Ako siyang giingnan nga naapa sila sa stage sa power struggles. Wala ko'y pakialaman ng stages of marriage. Uy, usaray ako masulti mo, brother. Nga dako kayo ko pagbasol nga nung si Anya pa akong ipangasawa. Padayon pa ni Nico samtang nagsigig yapon og hilak. Obviously, nasuko siya kang Anya, pero mahal gyapon na niya. Kaya nasakitan man siya. Ang mayo ni brother, no? Para maka-move on ka. Og dali, pangitan lang lain. Naida ka babae di ay. Wa may problema kay gwapo man ka. Mao na lang nako natambag nako tungod sa ko ang kaluoy niya. Pila ka adlaw nilabay gikan sa pagsigi og maoy ni Nico, diha niabot nga gwapang babae sa among shop. Ka-chat di ay ni Nico ang mga babae og mismo siya ang ipana sa among shop para adto na lang sab sila mag-date og mag-meet or mag-eyeball. Pero wa makauyon si Nico sa mga babae kay kuno nakitaan niya apan. Sunod adlaw lang babae na sa niabot nga nangita kang Nico. Halos nga kada adlaw na ay mangita nga babae niya, pero why na uyunan si Nico nilang tanan. Di ba kaha, brother, maong choosy kayo ka kay si Anya pagyapon ng imong love? Di jud ka kalimot niya? Tanang babae nga imuhang mamit, i-compare na yun nimo kang Anya? Matod ko pa. Mao gani, brother, nga nagsigog pangita. Who knows, makita na ko ang babae nga makalabaw pa kang Anya. Tubag pa ni Nico. Pila ka adlaw ang nilabay na tinuod gyud ang gusto ni Nico nga makaila ang babae nga makalabaw sa iyahang ex-wife. Usa ka adlaw niya tulay babae na sabang niabot sa shop. Gitagbo dayon ni Nico. Nakaila na kayo ko sa kong brother nga di niya type ang mga babae nga niabot. Pero natingako kay sigig lingi sa pikas table ang mga babae kundi nasa ilang babae nga naglingkod nga naginusara. It turned out nga kailaras lang duha. Sige sila og sinyasay. Wa kabantay si Nico nini mao nga ako siyang giteksan nga nailaing kuyog lain ang iyang ka-eyeball niya tong orasa. Paglingi ni Nico sa mga babae nga naginusara sa laing table ni duko dayon ang babae. Pero akong brother ang nitindog og giduol ang babae sa pikas table. O giingnan nga, welcome ra ka nga musagol na mo sa among table. Wa man sa may pribado nga gistoryaan sa imong friend. Nakuratan ang mong babae. Ha? Diyo sa no pag-ibaw nga kuyog rami ni Beth. Dito bagpod si Nico nga, ako pa, I own this place. Na ako'y mga CCTV. Dalira ka na kong mabantayan ang mga kadudahan ng mga tao. Ang ka-eyeball ni Nico kay si Beth. Pero dito nahug ang iyang buot sa friend ni Beth nga si Joy. Joy ang pangalan sa mong girl. Nakapangadji kog ahat niya itong taknaa. Joy, unta, ikaw ang maghatag og joy to the world sa ko ang brother. Dito bag dayon ang akong giampo sa Ginoo, Papa Joe, kay sunod adlaw ni balik si Joy sa mga shop unya gitagbo dayon siya ni Nico nga dunay mga sidlak sa iyahang mga mata. Kailan ako sa kong amigo nga type gyud niya ang porma ni Joy. Dili lang kutob sa physical look. Kay basta mag-istoryanay, wa sila ilang ipanghambog kundi puros mga positive nga pagday ngila kang Joy, beauty and brain kuno, buutan pagyud og hardworking pod. For me, kung ikumpara na ko si Joy sa ex-wife ni Nico, basta beauty lang ang basihan, ambot lang, maglibog yun ko, kay lahi-lahi sila og beauty. Ang nakadihado ra gyud kang Anya kay barkadista, immature, childish, and most of all, gipakuha niya ang ilahang anak ni Nico. After 3 days, nitipon na si Joy kang Nico. Nag-live-in na silang duha. Nalipay na lang sab ko nga makita na ko nga malipayon ang ako ang brother o amigo. Inspired na kaayo siya nga mo duty sa among shop.
Usa ka lang niya to samtang busy minduhan ni Nico pag-serve sa mga customers. Diyan ninawag niya unya pagkahuman naglusuluksos kalipay dayon duol ko niya. O gihagkan ko niya sa aping. Happy kay ko Derek. Yes, buntis si Joy. Mahimo na gyud kong papa. Ang pangandoy ni Nico nga mahimong usa ka mahan. Gusto niya nga makumpleto iyang pamilya ug mao ni iyang ultimate dream. Kaya lagi nagdako siya nga uhaw sa pagpangga sa pamilya. Sunod nga mga adlaw nasaksihan nako ang kalipay sa duha. Silang Nico ug Joy. Halos di na palihokon ni Nico si Joy. Pakanon niya og prutas unya sige remind nga imnon ang mga vitamins. Pero naon sa ba nga kung kanus sobra ang ilang pag-amping, usa ka buntag niya na nakadungog ko nga naghilak na sab si Nico. Unya ni sud siyang kwarto nga magul-anon nga gibalita nako nga nakuhaan si Joy. Natural nga miscarriage ang nitabo. Di sama kang anya nga tinuyuan jud niya nga nawa ang baby. Pero ang ako ang brother sukad nakuhaan si Joy. Iya na kining pirming kasukan. Kana bang murag gibasol niya si Joy nga wa mag-amping sa iyahang gisabak. Si Joy po din taon, igo na lang nga muhilak. Unya maingon nga pwede pa man sila nga mo try paghimo og laing baby. For few days nahilom na ilang kwarto. Nakadawat na siguro si Nico sa paggawa sa iyahang anak. I really thought nga okay ra gyud tanan. Pero sa kadlaw niya na samtang tuwa sa trabahoan si Joy, kalit lang inibutho sa shop si Anya, ang iyahang ex-wife. Casual lang niya nagtinagdanay si Anya kay literal part owner siya sa among shop. Pero pagbuwag na ni Nico, wa na kini mangilabot o ihatag na lang kuno niya ang iyahang gi-invest. Walay problema niya ang kwarta kay dato man ang iyang pamilya. Kiobserbaran lang nako ang lihok ni Nico while nag-entertain siya sa iyang ex-wife. Happy naman si Nico ug halata sa iyahang naw nga nawa na ang iyang kasuko sa iyahang kanhi asawa. Nagstorya silang duha and then suddenly ako nakita nga nisaka sila sa taas. Sa ilang kani kwarto nga kwarto pod nila ni Joy. Of course, di ko pwedeng musunod nila. I just hope nga nagrosaryo ra silang duha, which is impossible. Unsa pa man kay expected nilang buhaton? Nagbalik na ka silang duha? Mao ra gyud ni sud sa kong nahuna. Well, di na kay pangutana. Kay pag naog na ng duha, after silang gibuhat nga ambot lang o nag-unsos na sa taas, lami na kay smile si Anya nako. Unya nananghid nga mulakaw na. Gitanaw nako ang relo og timing masab nga di madugay, mauli na sab si Joy gikan sa iyahang work. After that, maganaan na si Anya sa shop, unya musaka dayon sila sa taas, unya ilang timingon nga hapit na muli si Joy, mausab ang paglakaw ni Anya. Nadugay, wa na ko kagwanta og akong gipangutana si Nico. Unsa man imong style bay? Wa ka maluoy kang Joy nga nagmatarag buntag? Wa ko kasagang sa tubag niya Papa John. Si Anya nga akong legal wife, kasalming duha. So, mo na nga naa siya katungod nako. So nangikayon, lami kayo siya santakuhon ba? Kung mo na imong gusto nga magbalik mo ni Anya, sultihin na lang si Joy, buwagin na lang siya og sakto. Matod ko pa. Pero igo lang ni Duko si Nico nga ningon nga, mahal man sad nako si Joy. So mao na gusto niya. Duha ka buok babae, ex-wife, o live-in partner. Ano kaya pa, immoral kay usa ka katri sila gipuli-pulihan sa ako ang giisip nga igsuon. Yes, amigo na ko si Nico. Sobra pa sa amigo, brother akong pagtanaw niya. Mahal na ko siya. Pero siyang gibuhat, wa na ko kauyon. Padayon ang style ni Nico o Anya nga pabuang-buang lang kang Joy. Tambagan ako sa pirmi o tambagan ako pirmi si Nico. Akong i-remind niya nga sayop ang iyang gibuhat, ang pagluib kang Joy. Pero tubagon ram sa niya nga si Anya ang original. Siya ang naay mas dunay katungod. Kung balansihon gyud mo tanan Derek no, di man si Joy ang nadihado aning among sitwasyon. Si Anya dapat kay kami gyud ang una. Kasal min duha og nasay katungod nako. Sige na migbalik-balik aning tapika Papa Joe. Nadugay nakagamay ang akong respeto kang Nico. Nawa ang akong bilib niya. Usa ka gyayon niya to samtang nasa taas sa room si Nico ug Anya kalit nga niabot si Joy. Ako pagani untang gialihan si Joy o gipugngan nako
nga di mo sa kasataas, pero isog na kayang naw nga murag duna na siya nahibawan. Ako na sang gibuhian si Joy. Kaya nakaunaw na ko nga mas maayo hinuon nga masakpan sila para mahuman na ang ilang immoral nga gibuhat. Og tuod man, naabli ni Joy ang nakalak nga room kaya nabiya siya kaugalingon nga yawi sa ilang kwarto og didto. Caught in the act. Sila si Nico ug Anya nga naglinapaay ang leon og karnero. Ang sunod nga nitabo mao ang dakong konfrontasyon, pero pildi gyapon si Joy. Kaya ang tubag ni Anya, magtiayon sila ni Nico. Siya ang legal, samtang si Joy kabitra. Ug dito pod na mo nahibawaan ang dakong balita nga buntis na di ay si Anya sa ilang anak ni Nico. Nihila kog taman si Joy unya ni walk out. Wa na kini uli sa mga pila ka adlaw. Nalipay si Anya kay masulo na niya iyang bana. Nasulbad na kuno ang iyang problema ngadto kang Joy. Pero sayop siya. Kaya pagkasunod adlaw ni balik si Joy kay gustong motipon kang Nico. Ang buwang na kong amigo, gidawat pa niya si Joy kay lagi wa man pud kuno kuni mapuy-an ng alain. Sigurado ka nga maura na imong rason nga papuy-on nimo si Joy diri balik? Asa mo siya adto sa inyong kama, magtapad mong tulo? Sa pagtuon nyo, hari ka? Bulawan ng imuha? Lagot na kay ko ni Nico, Papa Joe. Ni adto. Labi na nga, ningon siya nga, adto lang patulgon si Joy sa akong kwarto. Magtapad mi? Mo na imong gusto? Suko na kayo na akong pangutanan niya. Nitubag po si Nico nga, palitan lang daw niya og sofa bed. Bay Nico, ikso na akong pagtanaw ni mo, no? Pag seryoso taon sa imong desisyon, pagpili nilang duha. Ha? Usa lang. Mo na problema lagi, Derek. Mahal na ako silang duha. Si Anya o si Joy. Sorry nga, mutugan ko nimo nga ako'y nagpabalik kang Joy diri. Nasukmag na ko ang hangin, Papa Joe. O sa pagtuon nimo, lahi kag tinuhuan nga magtinagurha kag asawa, singhag ko pa ngadto niya. Og nitubag pod si Nico nako nga, aw kung need yun nga magpa-convert ko anang reliyon na magpa-convert ko eh. Niya itong tangora, Papa Joe, nahurot ng yun ang akong pailog. Di ko gusto nga ma-appeal silang ka-immoral. Ako ang nibalhin og puyo. Nibalik ko sa balay sa kong mga ginikanan, unya ako na po dayon nga giprocess ang pag-separate nako sa among business ni Nico. Bisan og layo na ako sa ilang kinabuhi, ako gihapon mabalitaan ang ilang kahimtang ni Nico. Pareho ng mamdos ang duha ka babae nga iyang gitipon. Ang duha, ang kabit ug ang asawa. Hangtod karon, di gihapon ko makatuo nga doon na gyud ay lalaki nga sama kang Nico. Unya napoy mga babae nga sama kang Anya o Joy nga okay ra po nila nga duha sila. Kini nga istorya di man na tinuod ni story nga happy ending, no? Pero ako lang gyud ning gituyo og suwat para na pud ma-share nako sa tanan ang mga panghitabo nga dili ordinary sama sa love triangle nila ni Nico, Joy ug Anya. Ug maginaot ko nga somehow naay makatunan sa akong gi-share karon nga istorya. Dinhi na lang kutob ug daghan kayong salamat sa pagbasa sa akong suwat. Ang nagsuwat, Derek. Daghang salamat, Derek, sa imong gi-share nga istorya sa imong amigo ug unay ginaingon lagi nga ilaha man na. Kutob na kita sa pagtambag sa itong mga kaigsunan. Sa katapusan, ilaha gyapong desisyon ang matuman. Ug sila ra gyapon ang mutubag niya na sa ulahi. Basta sa imong part, o sa uban pa diyan nga nagtanaw karon nga dunay mga susama ingana nga mga sitwasyon dili lang kay sa kabit-kabit kundi nagtambag mo sa mga sayop nga mga binuhatan pero murag gibaliwa lang. Ang importante diha nga inyong gipadayag ang inyong gusto nga makatabang sa usa ka tawo. Pero kung ilaha gyud nga balibaran ug mutuman gyud sila sa dautan nga paminaw nato nga dautan nga mga buluhaton, sila rin manubag niya na silang kinabuhi. Daghang salamat sa inyong pagtanaw, and again, don't forget to subscribe kung igo lang mo ni-view paani ato ang istorya kay dako kay nagikatabang nga mulambo pa ang atong channel ug maka-share patagdaghang mga istorya nga susama niini nga makahatag og inspirasyon sa itong mga kaigsunan. Daghang salamat sa itong mga OFWs nga nagtan-aw karon all over the world nga murag gipagamay na nato ang kalibutan nga murag nara sila diri sa Pilipinas o sa mga balikbayan o sa ato ang mga migrants sa laing nasod. Daghang salamat sa inyong suporta. Pasensya na mo,
Kung madugay no sahay kay daghan kay mga kakulian kaayo ang mga nitabo karon diri sa Pilipinas. Labi na hinay nga itong mga connection karon o busy sa nga itong mga kaigsunan tungod sa mga nagsunod-sunod nga bagyo. Tabangin na lang ko ninyo pag-ampo nila nga ug nato tanan nga ato ra malagpasan ang mga pagsuway sa atong kinabuhi. Daghang salamat, kiniusab si Papa Joe. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May may iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.